Buti na ito bato kay basi malupad ba. Si Boss Marlo, namutang o kwarta. Charo makita pa nila ni. Sige boss, ibutang boss kay tanaw na ko diri basi na makakita paglain ba. Wala. Kwarta. Hoy! Mutay boss. Unsa man ta boss? Magmanihag ta. David. Unahan. Tara. Wala kang magkakita ni. Wala na. Taro mo itong tago. Kasi, buti na itong bato kay basi malupad ba. Abot pa noon nila dito sa kalsada. Oy, si Boss Marlo, namutang o kwarta. Da, makita pa naman natin. Tara. Paon. Isa boss. Kaaro boss. Ayaw na. Ay. Dire na natin sa butang boss. Charo makita pa nila ni. Oh. Dito na ba tayo? Bus, dire sa bus. Charo makita pa nila dito ni. Hindi ah. Dia. Yan, yala. Okay, yan. Charo. Ne kita. Wala. Lagi Charo makita pa nila ni. Okay, dito na po ito sa unahan. Dito na po ito ng biligyan nila masakpan. Charot, batay na ning ako ano. Dito na po ito sa unahan, boss. Boss, isa boss. Piston sana ako ni boss. Ayaw na. Tara. Halang. No. Kami butang. Dire na lang, boss. Dire na lang mo. Ha? Sige, boss. Butang, boss. Kaya tanaw na ko dire. Basi na makakita paglain ba? Isa ha? Ay na lang, namanihan tanga wala nakakita. Ay, sana. Tara. Boss Marlo. Oh, maning diri man adapit to. Bitaw no sagingan. Karon na ni ba pila ka hours gikuan? 1 minute na. 1 minute ta. Ala, nagpamanihan si Boss Marlo. Hindi totoo yan. Doon na rin sa kung sagingan ba? Ta, itong pangitaon ta. What? Hala pa, nag-live si Boss Marlo, oh. Nagpamanihan sila, doon naman ito sa sagingan. Usap pa pabot mo, atong adrasa. Hawdam, sayon Elias, oy. Trending na kay R. Ay sir, nag-live si Boss Marlo ah. Nagmanihan siya. What? Ito na to. Gago! Wala!